Hello, Mr. President. Oh, may buntag. Oh, si General Cardone. Oh, Mr. President. Ha? Magpa-implement og checkpoint sa mga munisipyo. Sige, Mr. President, may problema. Akong tawagon karon ang ako ang mga sakop. Mag-meeting mi na doon natin checkpoint ugma kon mga buhaton. Oh, sige, Mr. President. Salamat sa imong pagtawag. Okay, sige, Mr. President. Salamat. Okay. Okay, boys. Okay, boys. So, doon na tayo pag-meetingan karon. Asa mo si Major Indet? So, SP1 Tiban, napasa si Major Indet. Asa mo to? Sir, yes, sir. Ay, kagwapo, jud niya. Ay. Sir, Samban, tawagan ni General Cardo. kay. Basta. Kaado Major Indet. Oh, Major Indet. Morning. Okay, sige. Malingkot ang tanan. Nga naman malingkot tayo ba? Yung lingkot tanan. Nga malingkot tayo yung bangko. Bangko. Pastikan. Discount ka tapos. Dali! Bullbuster! Patasan yung mga anak. Bukan pa ni si SPO1. Oh. So, boys. Minawag si President. Aduna tayo i-implement ugma buhaton nga checkpoint. So, kamong upat, i-assign ta mo dito sa Barangay Luna nga checkpoint. So, okay naman na. Yes, sir. Okay. So, si Major Indet ang mag-lead sa inyo ha. Yes, sir. So, Major Indet, saligan di ka nga ikaw ang mag-implement dito nga dili jud palutson ang mga motor nga dili ka mag-anak ha. Yes, sir. Eh? Sir. Salamat mga boys. Yes, sir. Okay, sige, dismiss. Sir. Yeah. Eh. Ma'am, palit na ma'am. Mansanas ma'am. Barato na siya ma'am. Nagpila. Nagdusi ma'am. Barato na siya ma'am. Pampaligpon sa inyong relasyon ma'am. Kasama sa iban. Bugoy ka relasyon. Ay kanila ka ma'am. Saging ma'am. Para na kay bagong ka relasyon ma'am. Ako? Kining naungan ay lalaking maibo? Ilado na kanino. Ako kanila kan ma'am. Pipino, orange ma'am. Pampakinis, pampagwapa, o pampatinaw sa mata. Kayo, pag na maligya, diri hugot kayo raman lagi. Palit yung tatawa. Awa ni si ma'am. Ma'am! Barato raman ni ma'am! Kuya! Mahal ni sa uban, ma'am! Dinagat kuya. Pagwad dapat kamag-anak sa Nobel sa bit, Alam mo ba kuya? pero ka hindi na kasi masawa. Basta sagot Hindi ka. kuya, basta makalusot ta. Sige, ako na bahala ayaw pag Ya, pila may pamasahe kuya? magandit ka. 100? Sige, kaya wala ko ulit kung pakyan mo. Sige, ta. Ang pugagigan. Gigan ni Pablo, giluan ni Mama. Dali na, manguli na ta. Ako, dire, kanani. Sir, asay mong helmet, sir. Yun nga eh, kung Riyab, helmet na ba?
Oo, mo pala ganit plaka. Ito. Ngay, ko cellphone. Kapalit na mas plaga. Oh, wala pa di side mirror. Sa po na. Di na kinahaglag side mirror. Isoy na wala daw. Tulungan ako man yung motor ni mo, sir. Asa man mo padulong? Ganyan na lagi sir, hatod ko ni. Sir, kaunsa man na imong kauban, sir? Pasahero na ko ni sir. Hatod na yung kadyan na. Nga, bawal ka ba karon ang kabalaod na mo ang dili kamag-anak? So, ma'am, pasailuan na lang yun, ma'am. Naog na lang yun ka, ma'am, kay di man ikasulod ang motor dito. Sir, kalayo ba itong kadyan na magbaktas ko ay ron? Kalayo ba ato? Na, ang sao man, may balaod na to ako. Wala sir, maumaka. Sige, magbaktas na lang ko. Hala, ma'am, ayaw. Ma'am, imong bayad. Uy! Magbaktas magani ko, pablitihon na yun ko nimo. Sige sir, ato ako sir. Ay, yun yung rabuha. Sige dong, ayaw. Para. Ito yun, sir. Sir, asa di mo padulong, sir, ma'am? Kita kang dito may padulong, mutahan na pa dyan. Dili. Dili ba? Akong pasabot, asa mo padulong alungsod? Dinagat ni sir, paulit ni. Ah, mo ba, ma'am? Asa di mo gikan, ma'am? Pagkabata, padulong tiguang. Buang magka. Igon sa di mo ni siya, sir? Pani, sir, magsuon may mahod ako. Padungog na kang nagtawag kong ate. Mutahan na. Magkaroon mag-ubag. Di, kuhan, para tamatay sala. Ama ba, ma'am? Igsoon di mo, ma'am? Oo, sir. Kung tinood mo nga magsuon pamatod iko, no? Hag daw mo, be, hag. Ha, gramande ay. Ay, dili sa ako, sir. Sa imong igsoon. Kung tinood mo igsoon. Sige. Bada, igsoon gid mo. Sige. Pwede na mo makalabang. Salamat, sir. Sige. Dali na dira ah. Sir. Hunong sa. Lugar, sir, lugar. Sa malisod, ang boss? Ate na, sir, mag-check lang, be. Lugar, sir, lugar. Baligsan mo. Ayun ba dyan ka mo pasingod, sir? Nasa, sinagat sir, pauli. Tama ba? Ikaw, ma'am, asa kang ikan, ma'am? Kalawa, nagkakwarta. Yung sa din mo yung pasahero, sir? Kung asawa sir. Asawa? Pagkatanggal sa helmet, sir. May murag di man mo bagay. Tanawa kung asawa ko din sila. Hindi ba sir? Di man mo bagay sir, di ba yung asawa ni? Alabi kung asawa man gid mo, imo man kag ng asawa. Pamatod ko no nga asawa gid na nimo siya. Paghalok mo, paghalok. Alala. Ano kayo? Ano? Ay, Diyos ko, nanay 20!
tumas sa abot. Aish. Di ko tumas sa abot. Kapadra, maot ni mo manyakis. Yung kay mo tong asawa. Ay. Sorry sir palabyan ako sir kay. Wala ako sir. Mahal kaya to sir. Ay banri to pakyan ako sir. Ito ko rin dinagat sa palabyan. Ay, di na pwede. Kay balaod yun. Na. Sabi buhato na ko ni sir. Ano na lang ni? Kung gusto gyud ka mo labay, adto sa among chip. Oh. Chip! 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 May problema. May problema dire, Chip. May problema na to. Akin nila sir, gusto gyud siya mo labang. Bis kay labang sa tong balaod. Sa man, Ang yuta na ko sir na. Hindi ko kalabang sir eh. Sabi pakyan ko sir na. Ano sir? Yung sa hatod ako sa dinagat. Bawain. Ay banri to sir. 800? Ka-cheap ba ana, oy? Diri ka sa ako. Tagaan ta kag motor. Ugma dayon, diri ka sa ako. Motor trade pa. Papuyon ta ka sa ako ang 5-star hotel. Naa pa kay 151 monthly. Dili ka sa ako. Ha? Ato rato ha. Ay sabra. Uy, di pwede. Sir, ito. Hala mo diya, oy. Hoy, gwapo! Buwati ko! Body.